you're enjoying these videos, subscribe. Let YouTube know that I'm doing a good job by subscribing to the channel. Plus, you'll get notified when I have new videos coming out. And finally, if you're enjoying what I'm doing, give it a like. Just click on that thumbs up, and that way YouTube knows that you like it, and they'll pass it along to other people that might enjoy my content as well. I really appreciate it. Thank you again. Let's get started. Usa ako ka magtutudlo o maestra nga ang akong kita sa ahong pasweldo kibali arang kakuwang sa budget gi padamgo ko nga mahimo akong mag-uuma. Nagsugod kog pagpanguma adtong tuig 1990 nga nagsugod po ko og teach dire sa Estaca Elementary. Duha ka luwang nga humay nga abuton og dusi kasako. Nya gawas pa adto aduna pud koy mga utanon nga gipananom agi og abag nga dili na ko mamalit og sudan ngadto sa merkado. Ang number one gajud nga na challenges katong time management namo nga naglisod mi pag-control kay kami daghang anak, pito ka mga anak. Unya ako isa nahimong school head sa among eskwelahan. Unya ag-ahong bana pud isa ka politiko. Unya karong bag-o gi-awardan gani ko bisan sa ka busy sa ahong schedule na awardan mi og kanang best implementer sa DORP dropout reduction program. Nya kining tanan sa among kabisi nalagpasan ra gihapon tungod sa mga pag-ampo sa Ginoo nga unta ma tanan ma serban ang ahong ikatambag sa mga kababayen-an nga sama naho nga dugangan ang kagugma sa pagpanguma sa ahong experience didto na nakita didto ko nakakapital nga makapaiskwela ko sa ahong mga anak na extend naho ang ahong mga eskwela na pa-scholar na dito sa Dual Tech Manila. Karon nag-sige na silang text na nga maayo na ilang kahimtang karon kay libre dito og eskwela, libre dito og kaon, libre tana. Ang pag-manage namo sa ahong umahan, magsabot mi daan sa ahong bana ng gabi. Siya mag-manage sa panahon sa adlaw kay ako nag-school head man ko sa among tulunghaan. Unya panahon sa gabi ako'y mag-manage sa ang mga katawhan kay mo na'y panahon nga ang mga i-express sa among umahan. Moabot mi isahay o alas 12 na sa gabi Nag-manage po ko sa among mga kabataan. Kay pito man among bata, naapoy panahon nga magtudlo ko sa ilang mga assignment. Tanan ang na-manage. Unya, bisan sa kabisi, gitagaan pa dyan na mo ang panahon sa pag-ampo sa kahit asaan. Ang participation sa ahong mga anak sa basakan at tunggagmay pa sila, mutabang sila pagpamunit sa kuhol kaya wa pa man to'y uso lagi ang ispray. So tabang sila pamunit, maghakot sa tagod o panahon sa tingtanom. Ang dakong kadaugan sa ahong pamilya, unang-una ang pagpahuman sa ahong mga anak. Unya, sa ahong pagpanguma, gikan sa duha kaluwang, nahimo kining napu ka ektarya. Kaabot kini og 2,000 bags in 20 kilos nga binhi. Unya, sa ahong pagkamaistra usab, ang kalambuan nga gikan sa ordinary teacher, nahimo akong school head nga naka-install ako og high school gikan sa grade 7 ngadto sa grade 10. Unya ang ngadto sa ahong komunidad ahang nakatabang katong ahang gihimo nga pagpa-install dako kayong natabang sa mga ginikanan kay mapahuman naman ilang mga anak og party pod sa organization sa women's sila aduna na sila nahimo aduna sila nakaunan nga pagpananom or gardening nga ilang gikadugang sa ilang ekonomiya sa ilang pamilya agahang plano nga makatabang pajud ko sa mga katawhan diri nga kasagaran ra ba gyud mga saop nga madugangan panaho og laing level kanang gitawag og senior high school kanang grade 11 o grade 12 nga makompleto diri sa among barangay kay diha ni ana matuman na ang tanang mga kabataan nga wala na joy illiterate pa mahuman na jud sila og senior high school.
Ako si Honorable Kagawa Wilfredo Bernante, nagapuyo dinhi sa Istaka, Pilar, Bohol. Ang rason nga no, nga ako nag-uma tungod kay nanikamot ako nga dili magian sa akong mga kaliwatan, sa akong mga anak, ang akong nagian nga kalisod. O gani karon nakita naman nato ang tanan akong mga bata nakatapos na sa pag-eskwela. Mag-ilis-ilis mi sa pag-atiman sa among umahan tungod kay sayod mi nga di mi magkadungan sa pag-atiman tungod kay doon na po siya trabaho. Isip usa ka magtutudlo. Gikinahanglan man namo na amo gyuning pag-monitoron labi na kay ang binhi kung dili nato monitoron malagmit nga di ni siya mapasar. So mao na hinungdan nga matag karon og niya na kami nag-monitor o nagtanaw sa among mga trabahante aron na mapahipno nila ang ilang pagatiman sa among kahumayan. Ang akong ika-agni sa atong mga kapatanunan sa pagpabilin nga mag-uuma tungod kay sayod ta nga karong mga panahon na mo rag di na kaayo mo trabaho ang atong mga bagong katutubo ng mga kapataan. Akong encourage sila sa pagbalik, sa pagpanguma tungod kay ang pagpanguma maunay atong gikuhaan sa atong kabuhian. Ako si Geraldine C. Ramos, usa ka magtutudlo sa Istaka Integrated School ug lumulupyo usab sa Istaka Pilar, Bohol. Nagkaila mi ni Mrs. Isidrita T. Bernante tungod kay siya ang among head dinhi sa maong eskwelahan. Ug ingon usab, samut kami nagkasuod tungod kay kaming duha parihas nga mga mag-uuma. So ang nahimo namong kontribusyon ngadto sa kababayenan, isip usa ka mag-uuma ug isip usa ka magtutudlo, maunga amo gayong gisilsil sa ilang alimpatakan nga dili gayud angay nga ilang buwagan ang pagpanguma. So ang nahimo namong kontribusyon ngadto sa mga kababayenan sa Istaka Pilar, Bohol, ingon usab ngadto sa pipila ka mga magtutudlo, mao ang mga musunod. Nakat-on sila sa saktong pamaagi sa vegetable production. Nakahibalo sila pagama sa mga natural farming technology system. Ug tungod niini, ang mga kababayenan nga mibansay-bansay milambo ang ilang pagpanguma ug midako ang ilang kita. Ingon usab, ang mga maestra naggama sila og income generating project gamit ang among nakatunan gikan sa pagbansay-bansay sa Agricultural Training Institute o ATI. Ang ayon siya nga nitabang na aktuali ang Bilmiro ang Department of Agriculture kay sa dako na sa ang uma, sila naghatag og maayong pagbansay-bansay nga nahimo kong si producer. Ang ikaduha, ang Department of Agrarian. So nagpasalamat ko sa duha ka hinsya nga nitabang namo. Kay ug wa pa murag dili mi ka-expand sa among mga umahan. Nya ang ATI dako pag gikatabang tungod kay sila nagmao ang nagpa-seminar naho. Dako kayog tabang ang gihimo ni Ma'am Carol May Dakyo nga iya ming gianhi gitagaan mig project kakatong na Farm Merfield School nga training diri ang mga inahan, ang mga maestra nag bansay sa pag-uma pinaagi sa mga garden nya karon napahimusla na sa mga inahan kay duna na sila tagsa-tagsa nga kita mao na nga support po to ginagmay sa ilang pagpa-eskwela sa ilang mga anak.